hanggang Mayor Joseph Evangelista, nagtuo ko nga daghan kanato ang natingala nga posible di ay okay di ay ni ang ilahang ibuhat uban pa niining kahaponon mga kaigsunan akong ipaabot kanato nga doon natay permit gikan sa atong palanggang mayor o posible po siguro kung hatagan ko ninyo og panahon gamay panahon akong basahon alang kanatong tanan. Dear Reverend Acaso, greetings. Ang kining sulat mga kaigsunan, kining permiso, gihatag ka nato sa atong palanggang mayor ni atong Abril 16. Thank you for writing. Relative to the letter we received from your office, dated March 18, 2020, we would like to let you know that the city government is allowing you to go to the streets. Mamahimo kamong wadto sa mga kadalanan to preach the word of God, provided that you and your companions observe the following provisions in this Executive Order number 33, to wit, Section 9, continued operation of the Kidapawan ID quarantine pass system, mandatory wearing of face mask, strict ban against conduct and attendance to mass gathering, and of course, curfew. Mauna nga ako hangyoon kamo mga kaigsunan nga sa pagsugod nato kaganina dili lamang kita magtapok no og mahimo nga atong suluton sad ang ato ang face mask. Amen. Kini subay sa pagbati og sa pagtuo sa ato ang mga opisyal mga kaigsunan. Ingon dinhi, it is in times of trouble and despair that people seek for hope the most. Busa niingon ko kaganina nga ato ang salamat sa Ginoo sa ato ang mga leaders in our city government tungod kay sila usab nag-ila nga sa panahon nga sama ingon ni ani dili lamang labaw pa sa pagsulot og face mask, labaw pa sa pag-disinfect, labaw pa sa quarantine, labaw pa sa mga gitawag natog mga practical solutions, labaw pa sa atong kaalam mga medical, labaw pa sa political nga will o uban pa, labaw sa tanan natong mahimo sa pagprotektar sa atong kaugalingon ang atong Ginoong Dios, ang tabang sa Dios ang tinud natong gikinahanglan. Ang atong mahimo mga tao kulang. Gawas sa tabang sa Dios, tanan natong mahimo kulang og kakawangan. Mao na ang dalaygon ng Dios sa kinabuhi sa atong mayor, sa ato ang mga leaders nga ilaha kining gi-recognize sa ilang kasing-kasing. O kung nagbasa mo sa Facebook, nagtuo ko nga inyo sang nabasahan nga si Inday Sara ato ang mayor sa Davao ug ang atong presidente miingon sila nga niining ingon ani nga kahintang ang atong gikinahanglan ang tabang gayud sa Ginoo. Ingon si Mayor Inday Sara nga seryosohan na ninyo ang second coming ni Jesus Christ. No? Niining kahaponon mga kaigsunan, buot na akong ipaambit kanatong tanan ang mensahe, ang importante ang pagtuman. Ang importante ang pagtuman. Ingon ang Dios si Ginoong Hesus sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 24 hangtod sa 27. Busa si bisan kinsa nga nagapaminaw og nagatuman sa akong mga pagtulunan, sama siya sa taong maalam nga nagpatukod sa iyang balay diha sa pundasyon nga bato. Bisag mo ulan og kusog, og mo baha, og kusog-kusuhon sa kusog nga hangin ang iyang balay, dili kini maguba tungod kay gipatukod kini diha sa malig-on nga pundasyon. Apan ang tao nga nagapaminaw sa akong mga pagtulunan ug wala nagatuman niini, sama siya sa tao nga buang-buang nga nagpatukod sa iyang balay diha sa balas. Ug kun mo ulan og kusog, ug mo baha, ug kusog-kusuhon sa kusog nga hangin, ang iyang balay matumba kini ug mabungkag. Subay sa atong gibasa mga kaigsunan,
Klaro kaayo nga ang gipasabot ni Ginoong Hesus dili lamang pagpaminaw kundi pagtuman. Mauna nga ang mensahe karong kahaponon ang importante. Kung akong i-emphasize pa, ang pinaka-importante ang pagtuman. Sugdon ko sa pag-ingon, knowledge is not everything. Tinuod, knowledge is power. Ingon ni kanhi Ernie Baron tungod kay ning pauli na siya sa atong magbubuhat. Knowledge is not everything. Ang kahibalo dili maoy tanan natong gikinahanglan. Mutuo ba mo ni ana mga kaigsunan? Ang pulong sa Dios nag-ingon sa Hebrews kapitulo 10 bersikulo 26, kay kun nakahibalo na kita sa kamatuoran, apan padayon paghihapon kita sa pagpakasala. Wala na'y halad nga mahimong ihalad aron mapasaylo ang atong mga sala. Buot ipasabot mga kaigsunan, ang pulong sa Dios nagsulti nga bisan pa ikaw adunay kahibalo sa Dios, adunay kahibalo sa pulong sa Dios, dili garantiya nga ikaw magtuman niini o magkinabuhi subay sa pulong sa Dios. Klaro ba mga kaigsunan? Tanang di daghan sa mga katawhan, kung dili man siguro absolutely everybody, majority sa katawhan sa kalibutan nakabalo nga adunay Dios. Apan kung imong sutaon sila ba nga nakahibalo sa Dios, nagkinabuhi subay sa pulong sa Dios, subay sa kabubuton sa Dios, that is another question. To know is not absolutely meaning to do. To know doesn't necessarily equal to doing. Knowing doesn't always equate to doing. Ang pag-ila, ang pagkahibalo, dili dayon-dayon maghatod kanimo sa pagbuhat sa unsa may imong nahibalan. Ang pulong sa Dios nag-ingon, 1 Corinto kapitulo 8 bersikulo 1. Bisan makaingon kita nga taas na ang atong kahibalo, hinumduman nato nga ang kahibalo sa tao usahay mao ang hinungdan sa iyang pagka mapasigarbuhon. Hello? Tuo mo anak mga kaigsunan. Ang kataas sa kahibalo sa tao posibleng mayo'y hinungdan sa iyang pagka mapasigarbuhon. Mas mahinungdanon nga kita mahigugmaon. Kay kini ang makapalig-on sa isig kaingon. Importante ingon sa pulong sa Dios ang pagka mahigugmaon, dili ang pagka maalamon, because knowledge is not everything. Ang kahibalo, ang paghibalo, dili maoy tanan natong gikinahanglan. Usahay mo ingon paganita na mas maayo pa tong way grado kay may batasan. Daghang tag-as og grado pero way batasan. Tungod kay ang ilang pagkataas og grado wa nila gihimo, wa nila gikinabuhi. Subay sa pulong sa Dios, ang ilang pagkataas og grado maupay hinungdan sa ilang pagkamapasigarbuhon. Mga kaigsuunan, ang importante ang pagtuman, ang importante ang pagbuhat. Ingon ang pulong sa Dios, doon na kay pagtuo, pero wa kay buhat. Unsay kapuslanan. Knowledge is not everything. Ang kahibalo, dili maoy tanan natong gikinahanglan. Ikaduha mga kaigsuunan, subay sa atong gibasa, ingon si Kristo Jesus, bisan kinsa nga nagapaminaw. Kung una, knowledge is not everything, ingnon ko sa ikaduha, hearing is just the beginning. Ang pagpaminaw mga kaigsunan, maoy sinugdanan. Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Faith comes from hearing the word of God. Hearing the message. Ang pagtuo magsugod sa pagkadungog. Unsaon nimo pagtuo nga wa man ka nakadungog.
Mauna nga, kung ang kahibalo, dili mao'y tanan atong kinahanglan nga makadungog kita sa pulong sa Dios, kana mao'y sinugdanan sa atong pagtuman. Tanan nga nagapaminaw, ingon si Ginoong Hesus, og nagatuman. Ang pagdungog, ang pagpaminaw, importante mga kaigsunan. Mutuo kang sa dili, musugod kang sa dili mga kaigsunan, importante kaayo ang imong unsa may imong kanunay gipaminawan. Kung ang imong kanunay gipaminawan puno og kadautan, mutuo kag sa dili, maunay mahimo nimong gawi. Maunay mahimo nimong gawi. Kan unsay kanunay nimong gipaminawan. Mao bitaw nang ang atong mga anak, kung ato ang istoryahan, ang ilahang tubag, mura silag si Kim Cho, manubag sila, mura silag si Catherine Bernardo. Kaya nga naman, may ilang kanunay gipaminawan. Ang ilahang, the way they will reason out to you. Ang pamaagi nga sila, mutubag kanimo, murag artista. Kaya nga naman, may ilang kanunay gipaminawan. Tungod kay ang kanunay nimong gipaminawan, muhulma sa imong panghuna-huna o sa imong kasing-kasing. Kung ang imong gipaminawan, kani nga mga butang, mga malaw-ay nga mga butang, musugot ka sa dili, ang mugawas sa imong baba, mga kalaw-ay usab. Kung kanunay mong paminawan, mga mahugaw nga mga butang, kana ang mahimo nimong gawi, kana ang mahimo nimong laman ng imong bibig, mga mahugaw pud ng mga butang. Garbage in, garbage out. Goodness in, goodness out. Ang pangutana higsuon, sa imo bang panimalay, unsay kanunay nimong gipaminawan? Kung matag adlaw, magpatugtog ka og mga pagdayeg, ang imuhang kinabuhi, puno og pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Pero kung ang imong gipaminawan makanunay kanang mga problema bitaw, for example, no offense men, wala ko'y intensyon nga dautan, pero ang akong pasabot kung makanunay kanang maminaw kag siging problema bitaw sa tulfo, puro problema, matag adlaw na lang, puros problema imong gipaminawan, tanan nga sitwasyon sa imong kinabuhi, ang imong tan-aw problema. Bisag gamay raon ka, pero tungod kay anad ka o problema, gamay butang, problema ng dako alang kayo mo. Nga naman, maumay imong kanunay gipaminawan. Ang akong buti pasabot mga kaigsunan, kung gusto ka nga magaduol sa Dios, matag adlaw, hatagi o higayon ang pulong sa Dios, ang mga pagdayeg sa imong kinabuhi. Nindot man ang makapaminaw ta ni aning mga butanga, aron masayod usab kita. Masayod tag unsay mga pamaaging legal, etc., etc., etc. Pero kung kana lang, walay pulong sa Dios nga imong gipaminawan, walay pagdayeg sa Ginoo nga imong gipaminawan, ang imong kinabuhi gamay o layo ra gyud ang imong pagtawag sa Ginoo. Kanunay gibalik-balik sa mga sinulat diha sa libro sa Revelation, libro sa kanang gitawag nila katapusang mga adlaw. Kanunay gibalik-balik nga nag-ingon ang Dios, ang Espiritu sa Dios ngadto sa mga katawhan sa nga naa sa iglesia, mga katawhan nga naa sa simbahan sa Dios, mga katawhan nga magtutuo kaniya. Kini ang kanunay gibalik-balik. He who has an ear, let him hear what the Spirit is saying to the churches. Buti pasabot mga kaigsunan, kung ikaw adunay igdulungog, paminawa unsay mensahe sa balaang espiritu alang kanimo. Labi na sa mga higayon nga sama niini. Sa panahon nga sama ingon niini. Klaro kaayo sa Biblia mga kaigsunan, ang pulong sa Dios nag-ingon sa mga ulahing adlaw dunay mga kapait o kalisdanan. Hilabihan ang mga krisis o kalamidad. There will be famine and mga kagutom o kamatay sama sa COVID-19. Hilabihan sa mga ulahing adlaw, mao kini ang gisulti sa pulong sa Dios. Hilabihan ang kapait, mga kalisdanan, kalamidad o krisis, kagutom o kamatay.
Unsa may mensahe sa Ginoo niining tanang butang, alang ka nato magmalig-on kita. Dili ka mahimong magmalig-on sa imong pagsalig sa Dios gawas kung ikaw puno o pulong sa Dios. Dili ka magmalig-on sa imong pagsalig sa Ginoo kung kanunay lang nimong madunggan mga malaway mahugaw nga mga butang. Hatagi og higayon ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Hatagi og higayon ang pagdaig sa Ginoo sa imong kasing-kasing sa matag adlaw. Sa matag adlaw og katapusan mga kaigsuonan, obeying is building life. Una niingon ko, knowledge is not everything. Hearing is just the beginning. Obeying, ang pagtuman, maoy pagpanday, pagtukod nimo sa imong kinabuhi. Ang pagtuman, maoy pagtukod nimo sa imong kinabuhi diha sa Dios. In fact, ang pulong sa Dios nagaingon sa Proverbs nga ang pagtuman, maoy tinuod nga kaalam. Ingon sa gibasa nato sa Mateo 7:24, busa si bisan kinsa nga nagapaminaw og nagatuman sa akong mga pagtulunan, sama siya sa taong maalam. Buot ipasabot, ang pagtuman, obedience is true wisdom. Ang pagtuman, mao'y tinuod nga kaalam. Sama siya sa taong maalam nga nagpatukod sa iyang balay diha sa pundasyon nga bato. Si Kristo Jesus ang atong bato, mga kaigsunan. Pundasyon sa atong kinabuhi. Kinahanglan atong tukuron ang atong kinabuhi diha sa pagtuman kang Kristo Jesus. Kung muingon kita nga atong itukod ang atong kinabuhi, atong itukod ang atong pamilya sa pundasyon nga bato nga si Kristo Jesus sa atong kinabuhi, sa unsang pamaagi na practical diha sa pagpaminaw kang Kristo, sa pagtuman sa pulong ni Kristo diha sa Biblia. Wa na lain pa, mga kaigsunan. Obedience is what brings blessings. Ang pagtuman maoy magdala sa panalangin sa Dios sa imong kinabuhi. Dili ang kahibalo. Dili ang kahibalo. Ayaw kalimot, mga kaigsunan. Si Kristo Jesus gitintal sa yawa. Ang iyang gisulti, ang iyang gigamit, Biblia gihapon. Biblia gihapon. Ang kaalam, dili tanan. Daghan kaayong mga katawhan sa kalibutan. Kung maghisgot kag kaalam sa Biblia, puno og kaalam sa Biblia. Dili question ang ilang kahibalo sa Biblia. Dili question ang ilang kahibalo sa pulong sa Dios. Ang pangutana ba, kini ilang gikinabuhi? Kini ba ilang gikinabuhi sa ilang kinabuhi? Kini ba makanunayon nga ilang gipamalandungan? Unsaon nimo ning pulong sa Dios pag kinabuhi, pag apply sa imuhang kinabuhi? Kana ang labing importante, mga kaigsunan. Dili ang kahibalo, dili lamang kutob sa pagpaminaw, kundi labaw sa tanan diha sa pagtuman. Example, ang pulong sa Dios nag-ingon, ayaw kabalaka sa imong mga panginahanglan. Sa bisan unsang butang dinhi sa kalibutan. Do not worry about anything. Instead, Matthew 6:33, seek ye first. Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, dayon kining tanang butang igahatag kanimo. Amen. Ang pangutana, unsaon nato na pagkinabuhi? Kung muingon ka nga pangita ang Dios, unaha ang gingharian sa Dios, ang pangutana, unsaon nimo na pagkinabuhi? Unang-una, practically, siyempre sa matag adlaw magampo ka. Sa matag adlaw magbasa ka sa pulong sa Dios. Sa matag adlaw magadayeg ka kaniya kay imong giuna ang Ginoo. Imong giuna ang Ginoo sa imong kinabuhi. Obedience is what brings blessings. Ang pagtuman mao'y magdala sa panalangin sa Dios sa imong kinabuhi. Apan
ang pagkamasinupakon magdala og tunglo sa imong kinabuhi. Kana ang pulong sa Dios, mga kaigsuonan. Blessings for obedience. Curse for disobedience. Dunay panalangin sa pagtuman, dunay dili panalangin tunglo sa pagkamasinupakon. Unsang pamagi, Pastor, abi ba nako og ang Ginoo maayo, walay tunglo. Mga kaigsuonan, ang pinakasimple ana nga pagsabot mao, kung ikaw nagsupak, ikaw nagmasinupakon sa Dios, nipagawas ka, imong gipahigawas ang imong kinabuhi ilalom sa proteksyon sa Ginoo. Kung ikaw nagmasupilon, ikaw nagmasinupakon sa Dios, imong gipahigawas ang imong kaugalingon gikan sa proteksyon sa Dios. Mauna nga kung unsay buhaton sa yawa, unsay buhaton sa kadautan, kanimo gawas ka sa proteksyon sa Ginoo, igo yung kadali. Pero kung ikaw nagmatumanon, nagmatinod-anon, nagtuman sa pulong sa Dios, nagpailalom ka sa mga pako sa Dios, nagpailalom ka sa proteksyon sa Dios, maunang dunay panalangin sa pagtuman, dunay tunglo sa dili pagtuman, sa pagkamasinupakon. Obedience is best demonstrated every day, not occasionally. Usbon ko mga kaigsunan. Ang pagtuman maanindot lamang kung kini himuon sa matag adlaw, dili lamang kung ikaw napukaw. Kanang napahinumduman. Ang pagtuman sa Ginoo, tinud-anay nga pagtuman sa Ginoo, kanang himuon mo kini sa matag adlaw. Dili lamang kanang pahinumduman ka, ay tama di ay no. Nya musugot ka sa dili mga kaigsunan. Kasagaran natong mga katawhan, kasagaran sa mga Kristohanon, kasagaran sa mga Pilipino, ang ilang pagtuman sa Ginoo kung mapahinumduman. Kung mapahinumduman. Kung mapukaw ang tinuod, ang maanindot nga pagtuman, kanang imong pagtuman, matag adlaw, dili lamang kung ikaw mapukaw. Kay kung human ka mapukaw, paabot sa panahon, tulog na po balik. Obedience is best demonstrated every day, not occasionally. Ano may ko occasionally? Tungod kay daghang mga katawhan, ang ilang pag-alagad sa Ginoo, occasional. Kung dunay okasyon, bunyag, simba, lubong. Isa pa, bunyag, kasal, bunyag, lubong, KBL. Ingon nila, kasal, bunyag, makaagto lang simbahan kung dunay kasal, kung dunay bunyag, ug dunay lubog. Dili ang imong pag-alagad sa Ginoo, okasyon lang. Kinahanglan matag adlaw. Sa unsang pamaagi, pastor, kanang sa imong matag adlaw, doon na kay pagpanugyan. Sa matag adlaw, doon na kay higayon nga magapangita sa dagway sa Dios, sa tandog sa Dios, sa presensya sa Dios sa imong kinabuhi, diha sa mga pagampo o sa mga pagdaig. Usbon ko mga kaigsunan. Sa unsang pamaagi nga ikaw magapanugyan sa Ginoo sa matag adlaw, kanang imong matag adlaw, doon na kay higayon nga imong gigahin sa pagpangita sa tandog sa Dios, sa pagpangita sa presensya sa Dios sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagampo, pagbasa sa pulong sa Dios ug pagdayeg. Pastor, wadto kong simbahan matag adlaw sa imong balay igsuon. Diha sa imong panimalay. Diha sa imong panimalay ug mas maanindot pa gayud nga labi na kung ikaw ang amahan, ikaw magtapok sa imong pamilya, magampo ta. Ingnon imong pamilya, magampo ta. Kana ibutang, ipahiluna ang inyong kasing-kasing, ang inyong kinabuhi, ang inyong pamilya diha sa kamot sa Dios, pinaagi sa matag adlaw nga pagpanugyan sa inyong kinabuhi. Ngadto kaniya nya literal kanang practical na nga buhaton, dili huna-huna. Kasagaran sa mga katawhan, labi na mga Pilipino, ang ilang pag-alagad sa Ginoo kutubras huna-huna. Buti pasabot nga naghuna-huna sila nga sila Kristohanon, pero action, pinaagis pagsimba, pinaagis pagampo, pinaagis pagdaig, pag-awit og mga pagdaig sa Ginoo, wala.
Nganong moingon ko ana, gamay ra kaayo ang mga balay nga kada adlaw do nagyoy ipatuktok nimo pagdayeg nga ikaw mo sabay pug kaog dayeg. Puros lang yun mga gugma, kanang tawhanon nga gugma ang mga tugtog sa inyo. Broken hearts. So, puro lang yun mga kanang kasing-kasing kanang gugma nga mga awit, walay awit sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Sa inyo ni anak pamaagi mga kaisunan, kana ang alang kanako subay sa pulong sa Dios, kana ang pagtuman sa imong nadungog sa pulong sa Dios. Kanang imong gihimo ang imong pagtuo sa imong kinabuhi. Doon na kay gihimo nga imong pagpadayag, imong pagdemonstrate sa imong pagtuo sa Dios, pagampo, pagdayeg, pagtuon sa pulong sa Dios. Kana mga kaigsuunan. Tungod kay ang importante ang pagtuman. Usbon ko, ang importante ang pagtuman. Dili ang kahibalo, dili ka magpabilin sa pagdungog lamang, pagpaminaw lamang, kundili pagbuhat niini sa imong kinabuhi. Niining kahaponon mga kaigsuunan, hatagan ko kamo sa higayon nga magapanugyan sa Dios sa imong kinabuhi. Sama sa akong giingon na ang atong relasyon sa Ginoo mao kana ang atong kaluwasan. Dili ang atoang relihiyon. Dili ang pangalan sa atong simbahan. Maoy atong kaluwasan, dili. Asa ka man nga grupo, kung aduna kay personal nga relasyon sa Dios, aduna kay personal nga kalambigitan, sama sa kong gisgutan ka ganina, aduna kay personal nga pagpanugyan sa Ginoo, kana mo'y kaluwasan. Pag-abot sa langit, di ka pangutanon sa Ginoo. Unsa man ka Assembly of God, unsa man ka Foursquare, unsa man ka Baptist, unsa man ka, wala. Dili ang imuhang simbahan. Tungod kay sa pagkatinuod, kita ang simbahan sa Dios. Kita nga na nagtawag kaniya. Kita nga nagapaduol kaniya. Kita ang simbahan sa Dios. Dili ang building. Dili ang building. Mao na nga kung asa ka, hain ka man nga makatawag sa Dios, tibuok mong kasing-kasing, uban ang tibuok mong pamilya, kamo ang simbahan sa Dios. Hain man ikaw, dili ang uban gani sa laing nasod, wa gyud building. Dito ra sa ilalom sa punuan sa mangga, punuan sa kahoy, dito ra sila magtapok ug magdayeg ug magtawag sa Dios. Kitang tanan ang simbahan sa Dios. Niining kahaponon hagiton ko kamo mga kaigsunan. Diha sa inyong panimalay, hain ka man karong kahaponon, atong itugyan atong kinabuhi ngadto sa Dios. Magapanugyan kita sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Atong ilhon nga gikinahanglan nato ang Dios sa atong kinabuhi sa matag adlaw, ilabi na sa panahon nga sama ingon ni ani. Gikinahanglan natong seryosohon ang atong relasyon sa Dios. Nga kanang kutob lang sa huna-huna, dili pwede na. Kanang naagay buhat, naay pagpamatuod, naay demonstration, naay kay gihimo tungod kay nagtuo ka sa Dios. Kanang imong pagampo, kanang imong pagtuon, pagbasa sa pulong sa Dios, kanang imong pag-awit nga imong gyud siyang daygon, tibuok mo kasing-kasing. Niining kahaponon usbon ko, magapanugyan kita sa Dios. Magaingon ikaw sa imong kasing-kasing ug mamahimong imong ablihan ang imong abil. Moingon kang ngadto sa Dios, Ginoong Hesus, ikinahanglan ko ikaw. Pasaylua ako sa akong mga sala. Itugyan ko ang akong kinabuhi diha kanimo. Kana lamang, karong kahaponon kana lamang, sugdan nato ang atong pagpanugyan sa atong kinabuhi ngadto sa Dios ni anang tulo ka simple lamang kaayo nga pagampo. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Pasaylua ako sa akong mga sala, mga kalapasan, mga kahuyang, mga kadautan, mga hugang huna-huna tanan. Pasaylua ako sa akong mga sala. Itugyan ko
ang akong kinabuhi diha kanimo. Itugyan ko ang akong pamilya. Itugyan ko kanimo ang among ugma. Unsa may mahitabo ugma, Lord, itugyan namo kini kanimo. Kung mas labi na, kung maging hilabihan na ang kagutom sunod ugma, sunod panahon, itugyan ko kini kanimo. Hilabihan na ang mahimong kamatay tungod kay magkagrabe kung unsa man, itugyan ko kini kanimo. Doon na may krisis, doon na may kalabinan, itugyan namo ang among kinabuhi diha kanimo. Diha mismo sa imong nahimutangan igsuon, atong iduko ang atong mga ulo. Atong iduko ang atong mga ulo. Naa ka man sa imong balay, naa ka man sa imuhang kusina. Kung ikaw dunay gibuhat, hangyoon ko ikaw sa makadiyot, buhii una ka ng imong gitrabaho, ug hatagig higayon ang Dios, pamalandungi ang imuhang himuon nga pag-ampo ngadto kaniya, musunod ikaw kanako. Niining tulo ka simple lamang ka pag-ampo, samtang ikaw nagaduko sa imong mga ulo, sa imong ulo igsuon, ug ikaw magasunod kanako nining pag-ampo. Hagiton ko ikaw, ablihi ang imong baba. Ablihi ang imong baba, uban ang imong tibuok kasing-kasing, magaingon ikaw, Ginoong Jesus, gikinahanglan ko ikaw. Pasaylua ako sa akong mga sala. Itugyan ko ang akong kinabuhi diha kanimo. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen.